Sakto na. Sakto, igo na. Iyon yung kwarta. Kanang kwarta rin mo, adoy. Kwarta na mo na ang utang. Iuli lagi ng kwarta. Iuli. Mao. Usa, padugab ka na? Ayun. Ay, sige, apil-apil. Hatar ka na. I-reserve mo ko sa paraw niyang gabi. Kalma na, sir. I-reserve. Kanang kwarta, adoy. Kwarta. Iuli rin ng kwarta. Sakto na. Sakto na. Ay, lagi sige, apil-apil. Dahil, istoryahin na naglalaki. Sakto na. May lalaki. Kwarta, adoy. Iuli ng kwarta. Paggawas ng kwarta, adoy. Kana amo kwarta ra mo gunang amo uta. Naniyon ko ninyo. Iuli ng kwarta ba? Kanang kwarta, iuli. Ayaw na lagi. Paggawas ng kwarta. Patuo gani. Paggawas ng kwarta, adoy. Iuli ng kwarta, adoy. Kamagin mo higdaan ni ron, doy. Kwarta ra mo Lagi, doy. Iuli ng kwarta, doy. Lagi ako na makisulhan ani. Kwarta ra mo Iuli ng kwarta. Sakto na lagi ikaw. Iuli na, doy. Tama. Aw na, raman day na. Kwarta ra mo. Hindi mabuta ang sitwasyon nag ihatag na day nimo ganiya. Kanang kwarta rin mo adoy. Kanang pasensya ay gigaayo man ako ang Pa-high blood ko nimo pag-ayo doy ha. wala man pud sa katapan ako gabi murang mainana. Murang gasaot ng ulo ganihara na buntag. Para po Ako ra man day ihatag na nimo ang kwarta di ay padugay pag yun. paghilom na. Muna siyang inana kay kuan, para po gani magkaiguan ta kuan. Pila karon. Muna inana siya, So mga Ginoo imaskan ron doy. Oo na, inana siya. Pasensya kay kay bitaw kay. Kana man kung IT man ko po, di man gid po mao gitino. Muna di gini kadawat ana jud. Ma'am, mo balugan ko sa suludan ma'am. Mao lagi. Unya, o tinatawa pa kayo ng amo ang kuan Kumpanya mo ng problema na ma'am ako. Mao gani ako di mo nimo gani ha, ikaw may duol sa kumpanya, ikaw na mo reklamo ana nila igna. Ay na magkuan ha, igna nga di gimi mo rawat ana kay di gid mao. Og mo kuan man gani ipakuan na silir ana nila. Ipatawag anang asa madapit ng ilang kuan ana. Wala pong kabungo sa suludan eh. Mao, ikaw na lang i-explicar ana dito eh. Kaming kuan receiver ni refuse me kay dili mao ang mong order. Makasabot na po dagang anak siguro anak sila kay mangang kuan naman anak sila kay kaning amo apod SDB apod na limang kakuanon mininyo ana nang dili man ang amo ang kuan kanang among order tarong ya mamang na inana naman una dili mi ganahan ana Kabaluan yun kay gara mo kung deliver ma'am. Ako yung kaluluyan kay ma'am kay ako mo magakon ana, ako yung magakapal. Asa ka ng kwarta day? usa na mo primo ng kwarta Kanang kwarta ba? oh Pili-pilit gini mo ng item? 800 800? Oh. Ito ipon kay basig piki ipon plastic pa na eh. kay pasensya ay gikay na ako ang bana na hindi mi kinainana unta si siya na trigger na kay gabi man gud ganahan maguta na makigdulog ya wa ko mudugod dulog Tanawa day giskam lagi ta? mama na pod 800 na imo palit ana. Yang ano 900 man eh. Yang nangapin man eh. Di ko musugot ani day. Hari lang mo 100 ana. Di ko musugot ana ang ano gipakapinan na nimo. Padungkab ka doy? Itapin man sir. Ako Ay dungkabon gi kana ko ron doy. ikaw buang ko ka hindi siya na gani unta tag Ay di ko musugot ana day. 800 imong palit. Nga ano gipakapinan padungkab gi. Kaman doy. una sir. Dungkabon ka na ko ron doy. Ayo pagkapil-apil day. dili ba Sir, ayaw pag ana po sir. Di nga ano imong gipakapinan. Pamilya sir. hindi siya na tag Muang ka. Giskam ta nga ano kalo gipakapin man na. Dili na ko 100 Di ko laman. musugot ana mo kapin. Day dapat 800 na nang magbalik nimo. Dili naman ako 100 laman ma'am. Ay di ko musugot. Usa na nga ano gipakapinan man na nimo lagi. buang ka sir unsa man Kapi na gani sir. Ako nang ikaw ganyan 100 buang sir. bigila Yakon. Mag-scam pa ka hantod sa kwarta, hantod sa item. Buto ni mo scam tanan. dong gawas na laman ha buang na akong bana Gabon ka na ko ron doy. gawas na laman dong 100 ma'am. Ang kapin mo ko na ma'am. wala ka na dong Di lagi ko musugot na doy. Ano gipakapinan? ako ra ka sondo dito dong Di ko musugot ana day. dili Ayaw po pag sir. Ang kapin. Ano gipakapinan? Giskam ni mo ng kwarta, giskam pa ni mo sa item. Usaman. Usa may gusto nimo ipalabas di ha? Ang yuli ng kwarta sir. Ang kapin mo. Ang kapin. Padungkab ka doy. Dili sir. Dili ko ano sir. Dili Usaman doy. Lakaw na ako rin pa na Gcash niya. Pili day. Dito. Kalmahan mo. So, kulitura re. Bersuka. Ulitor ba din na nagkuhan man na? Otro doy. Lakaw na laman dong. Ay dili